Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayurang pinadaylang, dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayurang gitaguan, ginumluman, angayang kuykuyon sa katawhan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Dunay usa ka pamilya nagkasabot nga sa gawas maniudto sila. Pag-abot sa restaurant nga suki nila, puwerte nilang kurata. Kay daghan kayong gray o uniforme, puwerte yung katapa. Murag hapit tanang agianas restaurant gipustihan nila. So nangutana ang padre ni pamilya, kinsa kay niya? Puwerte naghana man ining mga gwardya. VIP giti alin ni gibantayan nila. Kung kining maong padre ni pamilya, nakahinomdom sa karaang Sugbo, na hinumduman niya, nga upagkatap og ingon ini kadaghan nga mga gwardya, katong gipasilang drug lord sa una. Pero ang gipasilang drug lord, wa na ron din ni sa Sugbo. Ni balhin, I don't know, hain siya magtago nga teritoryo. Doon ay huhungihong nga tuwa sa Estados Unidos sa Amerika. Doon ay huhungihong nga tuara sa pikas nga probinsya. Naglikay lang sa kanhi administrasyon kay gitarget man siya. Gihulga man nga bitayon kung makitaan siya. Putong wa ikita. Sud sa daghang katuigan din sa tuwa. Pero daghan kayo ang nabalaka nga tili mo balik na ning drug lord kay ang niaging administrasyon wa na. Tingali kung mo kumpiyansa na siya, nga wa na mang hilabot niya, mubalik na sa nagkahadlok sa pasangil sa illegal nga operasyon niya. Mutong medyo kabadog jutay ni sud sa restaurant ang pamilya. Interesado mahibaw kinsa man tong daghan kay mga gwardya, kinsa may gibantayan nila, kinsa may VIP nga kadungan nila paniudto ni atong adlaw. So, napareserba naman sila. Dito sila gibutang sa gi-reserve na galamesa, pero ang amahan naglingi-lingi na kinsa man din ang katong iyang ginudahan drug lord ni Aba. Sus, wa man kuno. Ang nakapasalamat siya sa hilom ang drug lord wa niya makitaan dito sa ilang paborito nga kadanan. Pero sus, sa pikas kunong lamisa mo'y sa iyang pananaw mo'y nasugatan. Usa ka negosyante din sa atong dakbayan nga nabantog siyang kahambugiro o palabilibihon o sinultihan. So, ingon siya, mauning negosyantiha, mo'y nag-deploy at daghan kay nga mga gwardya. Ambot, nganong nausab ni siya, kaniadto di man ni daghan ang iyang gwardya, karon perti na ginaghana. Ambot, kabahin na ba ni sa panghambog niya? Nga labihan na niyang importantiha, kay ang mga negosyo ni lambo na, o busa ni daghan sad ang iyang mga gwardya. Karbihan sa tripping sa pipila ka mga pulupyo ining dakbayana. Aron lang pagpabilib sa ilang mga higala, mo employ, mo deploy og daghan kay nga mga gwardya. Ihambugiro na ba kay ni siya? Mapalabilibihon na magigsultihan ng negosyantiha. Ang ako lang maitok siyang sultihan ang iyang kaugalingong gwardya, nakakuyaw kung unayo na hinon na siya.